Tungod niining dili kalimod nga daghan gyapon nagproblema og tubig ang katawhan sa Kubling Siyudad Sanhay. Gani kalagmitan nagkuhaan og tubig nila mao ang gipangpantok nga puso o gikan sa water district apan kulang gyapon kay tungod usahay wa may agas ang ubang mga barangay o adunay mga barangay usab nga walay serbisyo sa tubig gikan sa water district. Si Charina Gornio nakadawat kini 30 metros nga polyethylene hose gikan ni Konsyal Salma. Sumala pa niya nga layo kay siya gakap-an og tubig ug aduna pa siya gihambin nga arthritis mao nga nakapamaray siya ni Konsyal Tikboy Salma. Mao nga nagpasalamat usab siya ni Konsyal Tikboy Salma bisan daghang pinding ang iyang gihatagan apan napahatan siya. Mangod sir kaning lisod kayo ba kay among tubig tangki na mo layo ra kay sa akong balay niya ang gusto na ko ba nga magtaod ni og post grepo bulan paabot sa balay di na ko magsi kabo kay sakit kay na akong tuhod. Oo niya ni dol mi ding consulting ko nga mga yung anang ko ni okay man siya ni kuyog ako sa akong magulang nga sige kuyog na lang ko nimo nang kay aron makapangayo ko kay kay para makataod ko og grepo dito sa amuha. Kundi karon niangyo man ko niya nga nibalik ko iyam ko tagaan dagara pong salamat si Konsyal Tikboy nga nabo siya natabang ako yan diri tagago yan buhari ko diri tagago yan bugas na talipay ra po ko nga dagan yung salamat si tabang niya sa Konsyal na akong pangayon ko dagan yung salamat Konsyal Tikboy nga dako yung natabang namo dagan salamat po ninyo sa DYST. Samtang napadayon gyapon ang iyang ang nasugdan nga personal nga programa nga haom gyud sa katawan ang pag-alaga ug pagserbisyo sama sa panubig. Iklaro ni Konsyal Tikboy Salma nga duha na kasimana gikan sa paghangyo niya apan lagi kay daghan nga nangayo. So sama sa serbisyo sa tubig iya kini gipasunod ang paghatag niini. Dugang pa ni Konsyal Salma 30 ka metros nga polyethylene hose ang gihangyo ni Charina Gornio nga taga Sitio Kalubihan ng barangay Santa Cruz, Viho. Kani kuyog man sila kay managsilingan po ni sila pero lain na siya problema. Iya po kabayan sa tubig kay kani pong layo-layo siya ang kuluhag tubig. Nangayo po siya hose nga 30 metros nga igo maabot sa ilang balay. Nga dili na siya ka pangalos dito layo. Okay, so inani Konsyal, daghan pagyapon nagpangayop pa ba nimo og tubig nga saytang gigama naman ning ato aron panubig do. So magkaron daghan gyapon ka request nimo. Ana lang gyapon pero tungod nga kaning wa pa magud maabot gyud ning atong tubig. Pero kaning mga tao po nanghangyo ring gyapon nga mintras wala pa nga masulbad jud ilang problema kabayan na ni tubig. Mao kadto si re-electionista na City Councilor Tikboy Salma eksklusibo na hinabi sa Balitang Tudo-Tudo News Team.